Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug Amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga ana sa tanang dapit sa kalibutan. O hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, o pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay mangita sa imong kamatuuran o magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Okay, sige hapon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, niyanaw sab kita sa atong naanda na nga tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay. Pizza 10, no? Pizza 10, bulan sa Enero, tuig 2016. Maayong adlaw sa Ginoo, ato gining usuhon, no? Himuon nato ning bansayon nato ning kining Domingo. Mag-usa ta sa paghingalan ani pagtawag ani adlaw sa Ginoo. Kay mao man gud ni atong nakita diha sa kasaysayan. Diha sa kasaysayan, no, kanang pinadayag 1:10, no. Nga naghisgot diha og adlaw sa Ginoo gani kung naamoy hubad sa Biblia nga in the Living Bible, kung wa ko malimot, diha gilitok ni Juan nga nagsimbag kuno siya sa maong adlaw sa Ginoo. O gunya kung nagbasa po taan ng bisan sa Wikipedia, no, ganang naghisgot og history of the church, si Obispo Ignacio, disipulo o tinun-an ni San Juan, o iyang giklaro nga kanang adlaw sa Ginoo sa bag-ong kasabutan mao na gyud ang Domingo. Kay iya man i-distinguish nga ang Sabat nga iyang gitumbok sa Old Covenant nga ang Saturday, gi-specific niya nga lahi na, then lahi pud ang adlaw sa Ginoo. Giklaro niya sa unahan sa iyang sulat na Domingo. Mao nga atong usuhon ni atong naaman na diya sa Biblia, di ba? Kinahanglan kung nasaag na ta, nalayo na ta sa kamatuoran, kinahanglan mo balik gyud ta sa dating daan. Kay kung kita agi na tag mga dalan ron nga nahiwi na, mobalik ta atong karaang dalan, no? Ambot pasabot dating daan. Dili po tong karaan nga gitumbok ang Old Testament o karaang o daang kasabutan. Bag-ong kasabutan na ta, pero matawag po na itong dati o daang daan, tungod kay dugay naman gud po itong dugay naman po ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo, no? Mag 2000 na katuig ang iyang iglesia. So, ang unang siglo mahimong daan na po na. Daang daan o dating daan. So, dili nang dating daan nga gisugdan ni Eli Soriano, ha? Kay ang dating daan nga gitumbok nato dire katong gisugdan gyud ni Kristo, no, nga kausa. So kung magbasa tag church history, kining Domingo gitawag ni adlaw sa Ginoo, no? O lahi po tong adlaw sa Ginoo nga gitumbok tong 7th day of the week kon Saturday. Lahi po to. Kay sa New Covenant nganong lahi na
Kay naghisgot man pud og lain ang adlaw sa pahulay, no? Hebrehanon 4 kinibang 8. Okay. Di sa ta mahisgot ana kay ato naman hisgutan pud miyagi. Og ato sang tukion ni karon kining Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 hangtod 9. Ato sa ning basahon. Kay gigamit man ni sa atong mga igsuon nga nahimulag sa ilang pagsaway o pag-atake natong mga Katoliko. No? Kining Galacia 1:8 nga 9 kay natamaan na igo kunutang mga Katoliko ani. Okay. Giingon. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa 9. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo og maayong balita, nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo. Naghisgot diri si San Pablo og mga wali, wali nga lahi sa wali nga ilang gitudlo. Doon ako na yung magtudlo og lahi nga mga pagtulunan sa ilang gitudlo, ipatunglo. Grabe, no? Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo. Sao man nila pagsabot. Sao man nila ni pag-interpret, maingon sila. Pananglit, kanang inyong pagrosaryo nga gisugo mo sa mga pari nga magrosaryo, lahi man na. Wala man na gitudlo diha sa kuan, kining Biblia. So, mauna ang usa kuno sa gitumbok, ni Pablo anang lahi nga mga pagtulunan nga wala gitudlo. Wala gitudlo nila sa mga apostol, no? By the way, no, ato sang klaroho na, kanang rosaryo dili na siya doktrina. Pag-ampo na, lahi man ng pag-ampo og doktrina. Lahi gali po ng mayong kagkustombre. Kini, wala ni siya magtumbok sa rosaryo, actually mga tinahod nga tigpaminaw. Unang-una, wala ni maghisgot og rosaryo din Wala maghisgot si Pablo diri nga kanang pagrosaryo supak na sa pagtulunan nga ilang gitudlo. Di ba? Siguro ang ilang kanabang strategy, ilang pamaagi sa pagsaway nato, pangitaan ta nilag litra por litra. Nga kanang pagrosaryo gihimo ba na sa mga apostoles kay kung wala na nila gihimo, dili po na nato himuon. Kay lahi na. So maigo kuno gihapon ta ana. Kung atong sabto ning gisulat ni Kuan ni Pablo. Mga igsoon, ang buot itumbok sa argumento nila, maingon nga, kinahanglan gyud ay tanan nga buhaton nato ron kita mga Kristiyano basahon sa Biblia litra por litra. Kay kung dili mabasa, buot pasabot lahi na kung kana mo'y uyunan nato nga klases pagsabot nga kinahanglan gyud litra por litra basahon diri sa Biblia o kung si atong buhaton karon na wala man gyud tinuhuan gyud nakasunod ani. Unang-una no, sa di pa nato naisgutan, ang gitumbok gyud ni Pablo diri kadto maning mga gitudlo sa mga tao ni adto nga nisupak sa gitudlo sa iglesia. No? Sama pananglit, gaan mo na akong example. Kadtong mga Gnostic sa history, nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo o dautan ang pagminyo. Mauna nga gidili ang pagminyo, mo ni pagtulunan si Hawa. Lahi po tong pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina nga adunay dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit na para makaalagad gyud siya pag-ayos Ginoo, mas mayo nga mag-inusara siya o singgol. Pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina. Kanabang sa Mateo 19:12. Pero, doon ay mga tao nga lahi ang ilang pagdili sa pagminyo. Ilag yung itudlo nga dautan ang pagminyo. Mao nang gidid-an ang tanan, di lang kay pare. Pero kanang pagtulunan ni Kristo nga dili pagminyo,
tungod sa gingharian sa langit para makaalagad gyud, makapokus gyud pag-ayo ang usa ka moalagad sa Ginoo, no? Nga gi-explain manggali po na ni Pablo diya sa unang Korinto 7 nga hangion ko kamo nga muawat mo nako nga single o silipit kay kung moalagad mo sa Ginoo, mabahin inyong unahuna na inyong pamilya nga inyong pahimutan na apay dakong pamilya nga ang simbahan, so mabahin inyong unahuna mo na nga niingon siya diya sa unang Korinto 7:38 nga maayo man ang pagminyo pero mas maayo ang dili pagminyo kung walagad ka sa Ginoo. So kana kung kana ang rason dili ka magminyo para makaalagad jud ka, makapokus jud ka og ayos Ginoo diya sa pangalagad sa simbahan, dili na siya pagtulunan siyawa, no? Pagtulunan ngali na ni Kristo mahitungod sa disiplina. Naa sa Mateo 19:12. Pero ang naay dili magminyo, mura pog katuhuan ba kay ang Gnostics, mura pog kung atong sabton mura pog sila nagtudlo sama sa gitudlo ni Kristo nga dili magminyo katong makahimo padawata siya Mateo 19:12. Pero lahi ang tumong o pagtulunan siya ang tumong ano man kay giisip man nga kanang kaminyo on dautan. Mo nang gididan dili lang kay pari, tanan yun gididan niya sa pagtuong Katoliko, dili man dautan ng kaminyoon. Sakramento mangalina o sa mangalina sa mga sakramento. Kung gani ako minyo naman ko. Pari may kasal ako. Nya di po tanan mga pari dili minyo kay katong mga Anglican priest nga na-convert sa pagkakatoliko. Na-convert sila dayon gihimo silang pari nga Katoliko nga naa sila wala nila biyahe ilang asawa. Minyo gyapon sila. No dili tanan kay kinigong disiplina sa dili pagminyo sa pari ron labi na diri sa ato. Apil man ta diri na sakop man ta sa Latin Church. So, gi-require man na sa seminary mo na nga dili magminyo atong mga pari. Ang hinungdan for the kingdom of God, dili tungod sa pagtulunan sa yawa, lahi tong pagtulunan sa yawa sa dili pagminyo. Okay. So, mao na ang pananglit sa gitumbok ni Pablo ni adto nga mga pagtulunan sa tao nga supak sa ilang gitudlo. Kay wala man magtudlo sila ni Pablo nga ayaw mo pagminyo kay daotan na. Mao na examples pagtulunan nga supak silang pagtulunan. Dahil unsa pa? Naapoy mga tao sa una nga mutudlo nga kinibang kinahanglan pagyud nga ang magpasakop sa gingharian ni Kristo, kinahanglan jud magpatuli gihapon kay mao naman ay naandan sa una sa daang kasabutan. Unya kay niingon man si Pablo diya sa Colosas 2:14 ngadto 17 nga kadtong karaang covenant gitapos ni Kristo sa krus. Mo nang ang mga Kristiyano kita dili ta obligado pag sunod anang balaod ni Moises, no? Naman na gani pod gipasabot sa sa Buhat 13:39 nga sa bag-ong kasabutan o kitang mga Kristiyano kay kita mga Kristiyano ang dapat sundo na to ang bag-ong kasabutan naman dili ang daan. Kay katong daan nga giulu-uluhan ni Moises dili kuno ta matarungon atong balaura. Na basahan ninyo sa may siguro basahon na to ni sa kining Buhat 13:39 mo ni murag mamis, no, dili kay matagag importansya labi na sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, no, kay ila pang sagol-sagolan ng Christianity og Jewish custom parehas anang Seventh Day of the Week parayon pa kuno gyapon na nga dili man ta obligado ana, although gitahod na sa unang mga Kristiyano kay namilit-pilit pa nilang batasan ana, no? Kay dili man gud na automatic mabiyaan ng unsay na anda na. Hinay-hinay man na gradual bisa pares gud anang nahimo kang adik sa droga dayon nakaamgo ka nga muundang na kana. Dili ba na automatic na bali advice mga doktor uban ana nga dili gulpi ang pag-undang kay kung gulpihon kuno madaot pod. So ina na ba dili mahinay-hinay kay ug unsay na andan dili man na talikdan dayon. Aniya, basahon na to dinhi sa Buhat 13:39 nga ang mga Kristiyano diri sa bag-ong kasabutan dili ta matarungon sa balaod ni Moises, no? Itong daang kasabutan ba, no? Saan na ba to? Dugay kay kung magkaukab sa kong Biblia. Dili man kung kita particular aning kanang mahanas tag ukab-ukab sa Biblia. Importante yun kinibang kanang masabtan yun na to ang mensahe sa Biblia, no? Dili masinayop na to pagsabot. Ani mga igsoon. Buhat 13:39 giingon, "And by him
all that believe are justified from all things from which ye could not be justified by the law of Moses. Dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moises. Nga naman kay, na naman si Kristo. Diri na po tas balaod ni Kristo. Mao na. Prasaan ang dili pagkaon og baboy. Dili naman na pagtulunan ni Kristo. Pagtulunan mo na sa daan nga covenant. Dili ta matarungon ana sa inyo covenant. Kay, klaro diri, Buhat 13:39. Ye could not be justified by the law of Moses. Dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moises. Nga naman, kay gitapos man to sa krus na sa Colosas 2:14-17. Although sa ako na giingon ninyo, magbantay ta kay naamang ko'y mga tekstos Biblia nga pangkutlo-kutloon nila nga padayon pa kuno na ang dugo dili pakaon kay gisgutan sa Council of Jerusalem nasa Buhat 15 tinuod na kaysa ako naliging giingon ninyo bisan mo basa mo anang katilingbanon nga Biblias Katoliko sa footnote sa Buhat 11:27 nga ang mga kadagkuan sa iglesia ni adto sa bag-o pa ang iglesia namilit-pilit pa na ilang mga kustombre nga Hudiyo mo nang dili na automatic mabiyaan nila mo na nga usana kanang dili pagkaon og dugo giapil na nila sa Council of Jerusalem. Kay dili lagi automatic mabiyaan ng unsay na batasan na nila. Pero kung mangutana ta, gitudlo pa ba na ni Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo? Wala Hasta ng baboy, isdang walay himbis, gidili na asda ang kasabutan, apil na sa balaod ni Moises. Pero wala na naidili ni Kristo, no? Mo ni atong ipangutana hagit sa mga Seventh-day Adventist kung diri sa inyo covenant nanudlo pa ba si Kristo nga dili ipakaon gihapon ng dugo o ganang baboy isdang walay himbis. Kay ako mo koy nabasa diri sa inyo covenant nga si Kristo nanudlo nga dili paghapon ipakaon ng baboy o kanang isdang walay himbis o kanang dugo wala no kung naay gadilian na klaro na sa daang kasabutan kay sa bag-ong kasabutan wa man manudlo si Kristo mao na nga ang pagsabot gud aning Biblia nag-uminto okay ang Katoliko nagtudlo og development of doctrine o development of understanding. Nya usahay sa yupon ra ba nagsabot sa mga dili Katoliko kana kunong development of doctrine but kuno pasabot ana nagtudlo o nagdevelop o naglambo ang mga doktrina o nagtudlo og mga bag-ong doktrina dili na inanaon pagsabot kanang development of doctrine but pasabot ana resulta na siya sa development of understanding. Kay ang pagsabot sa mga Kristohano nag-uminto. Dili insigida nga ang bag-o pa ang simbahan, bag-o pang nakabig ang mga Kristiyano, bright din diretso. No? Parehas ba ni Cornelio? Si Cornelio bright kay siya ang tinuhuan. Pero sa dihang gikabig na siya sa bag-ong tinuhuan ni Kristo, kinahanglan pagyud tudluan pagyud siya nga unsa gyud ang tibok pagtulon ang Kristiyano. Okay? Bisag ni nawin na iyang heart nga mupaingon na siya, muipon na siya sa mga apostol, unya, wa pa man siya maswito, unsa gyud pagtulon ang Kristiyano gyud kay lahi biya na sa daang kasabutan ng pagtulon ang Kristiyano. Sa daang kasabutan, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Dayon, naay gipihig sa tao, kay isipong mahugaw kung dili ka Hudiyo. Kung hintil ka, isipon kang mahugaw. Pero sa bag-ong kasabutan, wala na, duwa naman hudlo si Kristo, ana. So, mauna nga, ang pagsabot mag-uminto. Naagali ito'y panahon diha na basa ninyo na nga ang mga tinunan giingnan ni Kristo. Giingnan sila nga dili pa mo kasabot ani ron. Pero mo abot ang panahon nga makasabot ra mo. Sa ato pa na klaro kay na nga sa Biblia nga si Kristo gali na swito nga ang mga apostoles dili bright dayon. Bisag naa na siya harapan na siyang nanudlo. Siya pa gyud moingon nga dili pa mo kasabot ani karon. Na usay makaingon ba ta nga dili day maayong laki manudlo si Kristo. Kay ang maayong laki manudlo makasabot din ng naminaw. Di ba? Dili no? Kay bisag unsa nimo kamayong laki mo tudlo og kanang tahaw di gyud kasabot kay di pa kasabot di gyud kasabot. Nana. Inana pod nga si Kristo maayong laki manudlo pero kana manggong maminaw depende man na kay naa manggong maminaw nga sana linggaw-linggaw lang unya pod unsa po daghang gyud na huna pero sa gud anang magdebate usahay lisod ka ining debate kay kung kanang imong kaatbang dili halos maminaw nimo no sa akong pagkasabot ana ang iyang paminawon og ayo kana rang iyang isulti no
Napaspas kayo mo istorya dayon gusto niya ang iyang tingog may madungog kanang imo sa pausapawan dili paminahon unsa ang pagkasabot ana. No. So ingon na ba nga madugay yung nagkasabot ng tao ngayon ana ang klase. So ingon na po bisan ang mga tinun-an dili bright dayon. Mao na nga kay dili man bright dayon mo nang dili katingala kana pong ilang mga gipanulti diha masagul-sagulan pug daang kasabutan. Oh. Di ba? Si Pablo pananglit gisawayan niya si Pedro kay nagpakahudiyo si Pedro kay bisag gipadayagan na sa Ginoo nga pwede na lagi ta makighugoy-hugoy sa mga hintil kay wala na sila giisip nga mahugaw sa bag-ong kasabutan. Oh, dayan kuan na paghugoy-hugoy niya pagkakita niya sa mga Hudiyo nga wala nagtuo siya nga wa pagyud kasabot gyud sa tibuok pagtulon ang Kristiyano. Nagunahon na siya nga ay kini masuko man sila nako ron malain man sila kay nakig-ipon ko sa mga hintil. Kaysa una god, mao man yun na, ang Hudiyo, stricto kayo, Hudiyo ra gyud. Di na sila magpa-appeal og kuan kanang mga hintil. Paras ra pod sa history ba sa Amerika, di ba? Na history sa Amerika nga kanang itom og puti di magkaduol. Mag-away na sila. Karon nausab na kay nagkaamigo na mo nang mga salida nga sa mga American films nga naanay itom na puti. Pero sao na dili na sila, mag-away na sila, i-discriminate ng mga itom sa mga puti. Ingon na po ning sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Nga kadtong mga Hudiyo nga naanad silang batasan nga dili sila magpaapil og hintil, dili sila magpaapil. Unya mo ni nasa hunahuna ni Pedro nga patay suko gyud ning mga Hudiyo ron. Although murag mo apil na sila nato pero musuko man gyud sila kay nakikistorya ko sa mga mga hintil. Mao nang nibiya si Pedro, gisaway siyang Pablo. Gisaway siyang Pablo kay usakto naman na imong gibuhat ya Pedro nganong nibiya man ka. Nasabot na to ang kinaiyan ni Pedro ato iyang gilikayan nga maiskandalo ang mga Hudiyo nga wala pa kasabot. Mo to inana dili kay ni admit na si Pedro nga sayop to iyang gibuhat nga nakig-istorya sa mga hintil. Sa ato pa niya to higayon na nagpakahudiyo si kuan. Unsa ni si Pedro dili dili panudlo og laing baruganan nga Hudiyo ra gihapon o ilabot hintil dili ang niadto rang higayon na iya tong gihimo parang dili masuko ang mga hintil. O dili masuko ang mga Hudiyo nga wa pa kasabot. Ingon ana pero kay Pablo utro biya po na iyang gisaway si Pedro kay nagpakahudiyo utro man po na siya basahan gud ninyo diha sa 1 Corinto 9:22. Unsa may giingon ni Pablo diha? Atong basahon na no. Sa kuan sa nang tekstuha gani 1 Corinto 9:22 ato ni masahon gani usap po ni sa tekstong gigamit nato nga pwede mahimong puhibdi mahimong instrumento nga tigpataliwala ang mga santos gani si Pablo santos man nya mo ni iyang gilitok diri sa 1 Corinto 9:22 so ni giingon diri diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila. Sa bisan unsang paagi na tanawa. Hamo ni ang kinaiya ni Pablo nga. Gisaway niya si Pedro kay nagpakahudiyo, utro man po na siya nga naapod siya strategy ana. O kini 1 Corinto 9:22. Iingon siya nga asa to wala mo ko dara. Diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. So mao ni giingon ba nga si Pedro gibadlong Pablo unya naa pod ay higayon nga ang strategy ni Pedro giawat pod ni Pablo. Strategy man ni di ba kini strategy man ni pamaagi man ni Pedro. Mo ni gigamit po niyang pamaagi unsaon pagdaog, unsaon pagwin sa uban nga huyang pas pagtuo o kana bang wala pa gyud ba nakaabot gyud sa unsa gyud completeness tibuok nga pagtuong Kristiyano. Usa nis pamaagi nga kung dili nato makasa og tudlo ang tao, dili nato gulpihon. Press ra gud bod sa atong pag-evangelize sa atong mga brother Muslims, mga igsuon natong Muslim,
dili po ta pataka-takag ipugos na to atong pagtuo nila ug di sila modawat, no? Hinay-hinay na, di na igulpi na to. Igulpiho na to, masuko na sila. So, ingon na nga mutahod na nila, then mutahod po sila na to, then dialogue ta, and then naarapod sa mata ko sa mutuho ba sila dili. Inana, dili na to, kung anon, igulpihon. Oh. Mauna nga ang hinungdan. So, kung dunay mga kuan diri, mga pananglit mo rebilde, mo supak sa gitudlo sa mga apostol, kay dunay mo ingon nga, kinahanglan paghihapon magpatuli. Oh. Unya, kinahanglan paghihapon nga ang igpapahulay gyud di gyud nato undangan ng igpapahulay nga karaan kanang Sabado. Oh. Kana mao nay gitumbok diri nga lahi na sa pagtulun-an sa mga apostoles kay wala biya magtudlo si Kristo og mga apostoles nga kanang ikapito ka adlaw semana ipadayon gihapon na. No, wala. Although dunay mga teksto lagi nga nagkuan sila ana nagtigom kay mo man ay katigom sa mga Hudiyo. Alang-alang na magmuadto sila sa adlaw nga walay tao. Oh. Pero sa nang taga-adlaw si Pablo moana sa sinagoga sa mga Hudiyo. Aron pagtudlo. Ang mga Adventist moingon man din sila, pruiba na nga Sabadista ang mga apostol. Dili man na mao. Unang argumento, kadtong templo dili ito templong Kristiyano, dili ito simbahang Kristiyano, simbahang Hudiyo. Naunsa man ay ikatigom sa mga Hudiyo, di ba kuan man Sabado. Unya, unsa may tumong ni Pablo nga mosulod diha? Nagtudlo ba siya nga Sabado ipadayon gihapon? Wala record diri sa New Testament nga si Pablo nagtudlo nga Sabado gihapon. Niya, nagtudlo siya nga dili gihapon ipakaon ng baboy, wala magtudlo. Gani magsigig debate sila kay masabot na to nga lahi ang interpretation sa mga apostol ug interpretation sa mga Sabadistang karaan. Klaro kay na kay kung parehas pa sila interpretation di sila magdebate sulod sa templo. Mo parehas anang gisimbaron sa mga Adventist matag Sabado, nabogoy debate diha. Parehas man sila interpretation. Pero kadtong magtigom sila sa una mga apostol, diha sulod sa sinagoga, baling debate, no? Basahan ninyo na buhat 17:1-2, buhat 18:4, taga-adlaw ang igpapahulay, nakigdebate si Pablo sulod sa sinagoga. Kaya sa ato pa dili parehas og interpretation si Pablo og sa mga Sabadista. Niadto, dili ning Sabadista karon na, Sabadista nga katong sa daang tinuhuan, Hudiyo. Di ba Sabado man to ila? No, kung parehas pa sila interpretation ni Pablo, di inta sila magdebate. Ya, sige magdebate dia matag Sabado sa sinagoga. Niya, ang tinuod yun nga simba o tigom sa mga Kristiyano sa maong panahon, sa unang siglo, wala pa sila simbahan kaugalingon sa tupa balay-balay sila magtigom. Mo, di ba? Niya, asa man na mabasa ron nga unsang adlaw man yun nakasagaran sila magtigom, di ba Domingo? Basahan ninyo, katong pagkabanhaw ni Kristo, nagpakita si Kristo Domingo. Nagtigom ang mga tinunan sa salawak. Gitrangkahan ng pultahan kinahadlok sila sa mga Hudiyo nga galutos nila tungod silang pagtuo ni Kristo. Nasa Juan 20. Juan 20, 19. Dayon pagkasunod po Domingo, ang naanas Tomas kay katong unang Domingo ni pakita si Kristo nagtigom ang mga tinunan, wala pa mas Tomas. Pero pagkasunod Domingo nipakita si Kristo tigom gihapon ang mga tinunan. So mo na example nga tinuod tigom sa mga Kristiyano. Kay sila gyud puros mga Kristiyano may nagtigom. Dili parehas atong musulod sila sa adlaw Sabado sinagoga, dili man to tigom Kristiyano. Tigom man to, simba man to sa daang tinuhuan sa mga Hudiyo. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na dili na siya ebidensya nga gipadayon na sa mga tinunan ng Sabado, gumikan lang kay naanda nila na batasan na nila nga dili ra ba na dit sumabiyaan dayon kay naanda na guna, no? Dayon diri sa Kolosas kini ato ning pasahon. Dili na kana ambang mga lahi nga pagtulunan nga gitumbok diri sa Galacia 1:6-8 kadto nang ayuhon nato nagtuon kadto na mga pagtulunan sa una nga ni kompetensya sa mga apostoles. Wala na ilabot ng rosaryo bisan pag naapatos Pablo ron ako mangyong ingnon nga Pablo
kana bang rosaryo apil na sa lahi nga inyong gipasabot nga dili na dawaton na to. Wala oy. Kay kung moingon ka nga tanan basahon litra por litra, wala jud religion kasunod. Kay sample kining si Ellen White, no, kanang founder sa Seventh-day Adventist, daghang gipanghimo na nga wala siya sugua sa Biblia. Kanang mga libro da niya, wa man na sugua si Ellen White nga manulat og mga libro. Wala. Dayon kanang mga Adventist po wala na sila sugua nga kung magsangyaw maani sa radyo. Kay wala pay radyo sa una. No, kana ba gyud ba kung moingon gyud ba nga tanang buhaton kinahanglan basahon sa Biblia, na wa man gyud religion nakasunod ron? Mo? Kato panahon sa mga apostol ang ilang scripture wala pa yung New Testament. Kay wa pa man sila kasulat. Ang ilang kutloon katong Old Scroll daang kasabutan. Kay wa pa yung New Testament. Kay ang New Testament nasugdan nila ning sulat na naman sa mga 45 AD o 50 ba? Mga diha dapit. Sa to pa sa pagsugod sa simbahan ni Kristo 33 AD, wala pa sinulat ang mga apostol. So wala pa yung New Testament. Nya ang ilang basa-basahon, kutlo-kutloon, daan pag itong kasabutan. Nga, dili ra ba to mao gi basihan ng Kristiyano ang daang kasabutan eh. Ingon manggali diri si Pablo diri sa buhat 13:39 nga dili ta matarungon sa balaod ni Moses. Na? Hinoon ang naa sa daang kasabutan kanang 10 commandments except that no kana ipadayon na kay divine law man na. Ang mga balaod ra sa daang kasabutan nga gitumbok nga gawas nas napulo kasugo mao nay gitapos sa krus. Dili ng divine law no ato nang klarohon ninyo. Niya kana pong Mateo 5:17 nga wala mo anis Kristo diri aron pagguba sa balaod kundi dili aron sa pagtuman gamiton ra ba po na sa mga Adventist. Tinuod man na kay ang inani man gud na ang Old Covenant kinahanglan tumanon sa mga panahon diin na binding na. No. Sa panahon nga si Kristo wa pa mamatay, obligado sila tanan mga Hudiyo nga mosunod anang adlong igpapahulay nga Sabado. Ikapito ka adlaw semana mo nang taga adlong igpapahulay wa pa mamatay si Kristo. Oh, sige gyud na siya observe ana taga adlong igpapahulay mo sulod gyud na sinagoga magwali dito kay obligado man na sila kay ang Old Covenant binding pa man wa pa gud mamatay si Kristo. Oh, dayon mo apil pud si Kristo atong mga pistas karaan kay wa pa man to matapos kay katutan ng Old Covenant good katong mga sugo nga kuan sa daang kasabutan sa wala pa papasa sa krus existido. Mao na nga ang pag-anhin ni Kristo dili pagguba ato pagtuman. Pero kanus-a man na taman ang pagtuman na giklaro diri sa Kolosas sa ato ning basahon sa Kolosas. Kanang New Covenant hangtod na sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sa to pa dili ikatingala nga ang mga Hudiyo sa una obligado mo magpista atong karaan nilang pista sa wa pa to gipaundang katong muna si Kristo tanang pista sa karaan yang musudlan. Mo manggali ni gamiton pud sa mga kanang mga kang Herbert Armstrong nga grupo kanang Worldwide Church of God kay mayon sila nga apil pagyapon tong pista sa daan kay si Kristo tanawa nagrespeto sa ipista atong karaan. Tinuod lagi na kay binding pa man na. So wa pa mamatay si Kristo, binding pa ng Old Covenant. Kanus man na gitapos ng Old Covenant, pagkamatay ra ni Kristo. Mao na nga human mamatay si Kristo, ang mga Kristiyano dili na obligado anang Old Covenant. Pero dili ikatingala nga dili dayon nila mabiyaan tanan. Sama atong hilang si Santa Maria o sa to'y kauban pa niya. Nga adlong Sabado ni pahulay gihapon sila. Ano man kinaandan naman na nila. Ikaw kuno biyog unsay naandan mo kalit bago nimo nagmabiyaan? Pero sa teaching wala na manudlo si Kristo ana. Oh, nanudlo bago si Kristo diri sa New Covenant nga ipadayon gihapon ng kanang mga Jewish custom. Wala oy atong basahon ning Kolosas. Mao na nga ang mga obispo nato ron siging tuon hangtod sa Council of Florence niingon nga ay dili na nato ni sa gulag Jewish custom kay dili man data matarungon ana. Na sa buhat 13:39 klaro nga ang mga Kristiyano dili matarungon sa balaod ni Moises o kasabutan ni Moises. Basahin ninyo buhat 13:39. Ang mga Kristiyano dili obligado anang daang kasabutan. Gani gipapas na diri sa bagong kasabutan.
But pasabot dili ta obligado ana. Gawas anang napulo kasugo kay eternal covenant na. Oh? Nga ipadayon yun ang napulo kasugo lamang ang ceremonial element nga nagninitaput ana kanang Sabat. Mura na usbo na to kay ang Sabat pahulay man na siya o musimba ta human sa unom kaadlaw ang trabaho sa to pa ang ikapito mo pahulay gid ana. Kana nga prinsipyo dili na maundang. Ang pagpatunong ra sa ikapito mao ra nay mausob. Kay ceremonial man ang pagpatunong no kung nahinumdum mo kung nakadungog mo atong debate sa akong amigo nga Adventist ako naman ang gisgutan nga ang pagpatunong sa ikapito mo ay ceremonial. Sa to pa pwede mausob. Kay dili man specific ang balaod sa napulo kasugo nga kinahanglan nga kanang ikapito human sa unom kaadlaw trabaho kinahanglan ikapito kaadlaw semana gina. No dili specific ang balaod. Mao na nga pwede mabalhin ang pagpatunong ana kay kung dili na pwede mabalhin dili unta isgutan sa Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw sa pahulay. Di ba? Kung dili pwede mabalhin ang ikapito. So ang pagpatunong sa ikapito mao'y seremonyal ug mao nay naapil nga gitapos sa krus. Mo nang ilisdan na nato ng pagpatunong sa ikapito. Unya ang katikisem kung naamoy katikisem nakatakdo. Basahan ninyo sa katikisem 1166 di ba ang ikapito but pasabot ang adlaw sa panagsimba sa mga Kristiyano, Domingo na, no? Tanawa, basahan ninyo sa Katikisem 1166 nga ang Sunday gitawag nag 7th day. Dawa, basahan ninyo, ang Domingo gitawag og 7th day. Gani, sa inyong kubinan, kung ayuhon na tugtuon, ang tinuod nga 7th day Adventist Katoliko. Tingala mo na. Ang tinuod nga 7th day Adventist Katoliko nga naman kaysa nyo kubinat naghisgot naglaing adlaw sa pahulay sa tupa naghisgot naglaing ikapito. Naa sa Katekisem 1166 giklaro na mao na ng Domingo mao po na ang gitumbok sa Pinadayag 1:10 o gitumbok po ni Obispo Ignacio nga tinun-an ni San Juan. So ang tinuod nga 7th day Adventist Katoliko. Ano man kay, ang New Covenant, lahi naman ang 7th day. Although, dias kalendaryo, ang 7th day, Sabado gihapon, pero dili man na ibasis kalendaryo kung nang ipapahulay. Mga Exodus. Kaya ang ipapahulay god sa Exodo 20, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot nagkalendaryo diha. Although sa una, ang mga Hudiyo, gigamit po nila to, gibasihan nila maghimo sila kalendaryo, gikan po na sa pagano. Kung ayuhon na tugtuon, na nakalimot ko, na, giun sa to pagsaysay, naman na sa libro ni Bradshaw Fernandez, no? Katong bisa mga Hudiyo sa una, kanang ilang paggama o kuan, naay background na sa pagan calendar po. Di ba? Kana mga itong mga adlaw ron pa sa nang kanang may tag Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, mga pagan names biya na. Pagkano man ang mga termino. Yung mga nagigamit na to ron. Inoon, sa atong pagtuong Katoliko, dili man dautan gamito ng mga pagan terms nga ato nang i-Christianize. I-Christianize. Para saan ng December 25. Gigamit na sa mga pagano. Dihaan ng adlaw, ilang pistahan sa ulogon tong ilang nga Diyos nga adlaw, kutong Sun God. Nya giusob na to ng mga Katolikong Kristiyano. Para maundang ng pagan celebration anang December 25, ilisa na to nag-birthday ni Kristo. Para mawala ang pagkapagano. Na nilampos yun ang Katoliko. Kay naapabago ng katong mga pagano sa unaron nga magsaulog anang December 25 pahinungod sa Diyos katong Sun God. Wala naman siguro. Wala ko kita. Bis Pilipinas, wala man siguro yung mga tao ron nga magsaulog og December 25 niya ang ilang sa ulogon kadtong Diyos nga adlaw. Sun God, wala na. Kay karon ang pagsaulog sa December 25 na to, kuan na birthday na ni Kristo. Ang iyan ang adlaw na tawhan. So tupadi na pagano kay si Kristo goy atong gisaulog. Di ba? So pwede day ang butang pagano i-Christianize. So sa to pa kanang komentaryo sa mga dili Katoliko nga ang pagan kuno nga butang dili pwede i-Christianize, di na mao. Kay ang pagano mismo kung dili pa pwede ma-Christianize, luoy kayo. Pagkadaghang pagano nga nahimong Kristiyano. So in that line of argument, pwede day nga ang butang pagano i-Christianize. Kay paras gud ng
Christmas light. Na kuno nay anggid-anggid pug kuno sa mga pagano. Well, ang nakapapaganos pagano dili man kanang mga butang samaan ng kandila, gigamit mo na sa pagano. Sa man puy dautan kung gamiton nato sa Kristyanismo, kanang tubig. Sa mga seremonyas pagano mo gamit po sila tubig. Unya, dili ba ta pwede mo gamit og tubig kay gigamit na sa pagano? Dili oy, gigamit nato na sa pagbunyag. Unya, mo inom man tag tubig. Unya, dili na lang ta mo likay na lang ta ng tubig kay gigamit po na sa mga pagano. Dili na. Actually, mga butang sa kalibutan walay dautan ana kung gamiton sa insakto. O parehas ng Christmas tree, Christmas light, dili man na dautan kung gamiton sa sa insakto. Kung mugamit anang butanga isip mga dekorasyon sa kasaulugan nga Kristohanon, dili ng paganismo nga kasaulugan, no? Kay kitang mga Katoliko kung doon natay mga butang nga gipanggamit, no, diya sa mga decorations nato, Christmas lights, Christmas trees, kana tanan atong gihalad sa pagsaulog sa angay sa ulugon nga mao ang adlaw nga tawhan ni Kristo matag Disyembre 25 para mawala butong pagan celebration na ng adlaw. So, ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw, atong nalimot ko maabstan lang ta sa oras ron, di pa nato mabasa ng Kolosas. No? Kinanglan, kay kining Kolosas 2:14-17, naa dinhi ang klaro kaayong Christian yun nga pagtulunan. Kay ubang mga teksto dire, ilamang sagol-sagulan og Jewish custom. Mao na sama atong sa Council of Jerusalem nga dugayng tuon sa atong mga obispo, nakahukom atong mga obispo nga i-abrogate nato ning dili pagkaon og dugo kay wa naman nilabot sa New Covenant teaching ni Jesus. Pero sa Council of Jerusalem binding to kay naa may authority pod ang mga apostol. Kay ang mga kadaguan gud sa simbahan gitagaagahom ni Kristo ang sa pagdili og pagtugot na ana sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. But pasabot kung ang mga apostol sa gula nilang Jewish tradition approve gihapon ang Ginoo ana sa ilang panahon kay sila may authority. So mao na nga kanang dili pagkaon og dugo binding na sa Council of Jerusalem. So pwede na sakto pod nga ilang sundon nga di sila magkaogdugo sa Council of Jerusalem o sa unang iglesia diin ang namunuan mga apostol pa. Pero kanang gahumagod mapasa man na sa mga obispo sa mga sumusunod sa successor parehas ra guna sa gahom sa presidente ang iyang gahom mapanunod sa musunod niyang presidente. Kanang binding and losing. Kanang gahoma pod mapanunod sa mga obispo nga naman sila man ang successor sa mga apostoles. Kay kanaagong katungdanan ipasa man na sa musunod. Kung mabakanti ang katungdanan kinahanglan doon na may mupuli naa sa buhat 1:20. Unya history will show us, will teach us nga ang atong mga obispo mao'y successor sa mga apostoles. So naa nila ang gahom sa binding and loosing. Mao na nga sa kanunay nilang tuon sa Biblia, dili naman di pagtulon ani Kristo ning dili gihapon ni pagkaon ng dugo. O ganang baboy isdang uli himbis, wala naman manudlos Kristo ana. So, magdekreto ta nga, di na nato na i-apel. So, mao na sa Council of Florence, complete na. O, mao na nga, pwede na kanon natong dugo, pwede na tamo kaog baboy isdang uli himbis. Pero, ako mo, suggest lang po ko ninyo. Hinahinay po taon tao, di po ta palabi. O kung mahimo, ginagmay ragyod kay napamantas kalibutan. Kinahanglan ayuhon man po na ito atong lawas. Parang di po ta ma-high blood, di po ta makolesterol sa padiha, di lang po ta magpalabi. No? Ato lang pong tamdan na kay may kalagra mo atong pahimutan para malangit. Napamanggutas kalibutan so ayuhon po nato ni atong lawas. May unta og kuan. Wala lunlon lagi ta kalag. Bahala na di man na importante ng patulunan sa kalanon, bahalag pataka na lang tagkaon. Kay naa sa Hebrehanon 3:9 kanang tulumanon sa kalanon dili man na importante para sa development sa atong kalag. Kay bisag unsaon kuno natog di ta mo kaog baboy isdang uli himbis di man garantiya nga mahitag batasan. Mo bitaw ningon sa Kristo nga ang pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong dili nang pagtuman sa tulumanon sa kalanon. Kay bisan pag di ka mo kaog baboy isdang uli himbis tanang gipang dili sa daang kasabutan. Kung ang imong kinaiya maot, igihapon na magsilbi. Mao na nga sa New Covenant teaching ni Jesus Christ, ingon siya nga ang importante kanang imong kalimpyo sa sulod. Dili nang unsa imong kanon, kay kana imong kanon imo ra man nang ipagawas.
kalibang raman nato, di ba? Oh. Ang importante nga malimpyo ning atong sulod but pasabot kinahanglan ang atong kinaiya masundog ang kinaiya ni Kristo nga manggiloy-on, mantigo mutabang, dili daling masuko, understanding. Mao na. Dayon magsangyaw gyud sa pulong sa amahan sa Diyos o para na atong gihimo. Dili lang magsigig punay diya sa eskina, sigig hubog-hubog. Sana walay nga nagpakita hinuon sa kangit-ngit. Ang Kristiyano kinahanglan example ipasundayag ang kahayag ni Kristo sa pagbuhat og mga tarong. Kay kung magbuhat og daotan dili na nakahayag, dili na nalamdag. Ang tinuod nga Kristiyano tanan sangyaw so pa diya tanang buhat no kanang gitudlo simbahan kay simbahan mo may ahligig sukaranan sa kamaturan unang Timoteo 3:15. So mao na mga igsoon, no? Maabtan tag oras di gyud mabasa ning Kolosas. No? Ang ato mong good pong kuan priority ang emphasis, ang interpretation. Si Veritas particular kayo og interpretation kay naamang gud ta diha nagkasungi. Wa man tay question aning Biblia kay parehas man tang gabasa sa Biblia. Diha ta nagkasungi sa interpretation. Siguro mo ingon mo nako ba nga sa Punas Veritas daghang istorya gamay rang kutlo og teksto. Tinuod na kay para nako di laman ni problema ning Biblia kay na widely read naman na apod naman nig ayo. So nakabasa naman mo so wa na questioning nasulat sa Biblia kay tanan tuo man ta ani. Ang problema lang nato sa pagsabot. Ang problema lang nato kay sa pagsabot kay di ta magparehas og sabot, no? Mo ni gigamit sa demonyo aron maguba ng unity sa Christianity, no? Aron maguba ng unity sa Christianity, ning kamot yun ang kayawa nga iyatang bahin-bahinon, no? Pinaagi sa mga lain-lain nga mga interpretation, no? Mga igsuon. Isa ba niyo, di naman ko kibalo mo sa kong Biblia. Agi lang sa paghatag na tugda kong bili sa interpretation yun nga universal, no? O kanang Catholic interpretations Biblia, no? Ani mga igsuon diri sa Kolosas 2. By the way, no, sa malimot unya ko. Kanang ubang mga tradisyon nato nga small t, samaan ang awahin na nga na-develop, samaan ang mga rosaryo, awahin naman na. Although kanang mga misteryo diya sa rosaryo nato na nas Biblia, no? Nalimot kog dala sa akong guide sa rosaryo. Matag misteryo na anay teksto diya sa Biblia. Pero ang paghimo ana og prayer ingon nga rosaryo, awahin na kung wa ko malimot mo rag panahon na ni St. Dominic. Unya, kung himuon na to ng tradisyon, dili na siya dautan og naanay pagtugot sa langit kay ang simbahan god nga gitukod ni Kristo gitagaa gahom sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So but pasabot pwede makahimog balaod ang simbahan. Pwede makahimo og bagong pista. Dili na tong daan kay gipahunong naman tong daang pista. So kung maghimo ang simbahan og pista, kanang bag-o na. New covenant na. No? Under na sa authority nga gihatag sa mga obispo o gihatag sa mga apostol nga napanunod sa mga obispo, mga sumusunod. By the way, unsa may tekstos Biblia nga masabot nato nga ang gahom sa mga apostoles mapasa sa mga sumusunod kon mga successor sama sa mga obispo. Nasa Buhat 2:38-39 naghisgot dihag bunyag. Pero nakalitok diha og mga pulong nga ang saad ngadto nila sa una mapanunod pod sa ilang mga anak but pasabot sa ilang mga successor, mga sumusunod nila, ilang mga eredero. Nya kay sa history ang mga obispong Katoliko man ang nakapanunod sa gahom sa mga apostol. So naa nila ng authority to bind and loose, pagdili og pagtugot. So mo na moingon ang mga obispo nga maayo man ning rosaryo nga mag-usa ta ani. So aprobahan na. Dahil ka na pong panguros. O unsay aprobahan nga mga practice, diri sa tinuod nga simbahan, aprobahan as langit sa tupak kanang panguros, granting nga walay mabasa sa Biblia litra por litra nga nanguros ang mga apostoles. Pero kana aprobado na sa langit kay kining Katoliko mao man ning original nga gitukod ni Kristo. Kay bisag unsay iyang i-approve diri, approve man pud ang langit. Natanawa. Sa ito pa, kanang panguros, kinahanglan yun kung tinuod ng Kristiyano, maghiusa tas Katoliko nga manguros. Kaya bisag unsay aprobahan sa iyang simbahan diri, aprobahan man po sa langit. Basahan ragon ninyo na, Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Pagkaklaro, ana.
Oh? Dayon gitagaan pag yung gahom ang mga apostol, no? Sa pagpamasahilo og sala, nga although ang Dios ray makapasahilo og sala, pero gihimo niyang instrumento ang mga apostol. Sa pa mga mensahero, bisan kinsang sala inyong pasahiloon, akong pasahiloon sa langit, ang dili ninyo pasahiloon, dili usab pasahiloon, mo nang sacrament of confession. Di ba Katoliko ra may naay sacrament of confession? Nga musugid tas pari ang pari dili man gyud na mo'y nagpasaylo na to, ang Dios pinagi lang niya kay tinugyanan man siya. O naay protocol man gud. Kining protocol importante gyud ni sa unity na to. Og ang Ginoo kahibalo ana nga hiusahon ta niya sa doktrina anang protocol. Kanang mutahod tag authority ba? Kay kung dili galita mo tahod og authority, mabahin-bahin gyud ta ana. Mo man hinungdan nganong naatay presidente. Nya ang ato pong balaod kinahanglan na Supreme Court kay dili man gyud ta magparehas og sabot anang mga balaod na to. Nakaron kung walay Supreme Court, walay higher authority, magsige ra tag debate way kahumanan. Mao na nga importante ng doktrina sa authority. Nakahibalos Kristo ana. Mao na nga sawa pa siya musaka, iyang saka sa langit gipili gyud niya si Pedro nga mo dumala sa iglesia parang naay simbolos pa nagiusa ang leader nga si Pedro. Nasa Juan 21:15-17, gipili niya si Pedro, iyang gitugyanan sa iyang panon. But pasabot siya na po'y mo shepherd, siya na po'y mangulo. Oh, but pasabot kanang katungdanan ni Pedro, importante na sa panagiusa, parang di ta mabahin-bahin na karon na unsa naman ni ron gidaghan naman nato ning mga leader. Oh, di ba? Tukod man tag atong kaugalingong pundok nya naron ang authority sa pagkapangulo dito man gisangon ni Pedro. Klaro man na. Sa ato pa, kung kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro, dito ta mo sunod para matuman ng Juan 10:16, usa ka panon ubos, usa ka magbalantay. Na wala man nato nagi sunod. Kanang katungdanan ni Pedro, parehas man na atong teksto giingon sa Biblia, ang bato nga ilang gisalikway nahimo hinoong labing importante. But pasabot si Kristo na. Si Kristo ang gisalikway nahimong labing importante. Nakaron kung kinsa po'y gipili ni Kristo nga mo iyang baykar, mo trabaho si iyang trabaho sa buhat sa pagpangluwas diri syuta, kinahanglan motuo pud ta. Si Pedro may iyang gibilan, sumusunod ta ni Pedro para matuman ang usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Karon gidaghan man na nato. Si Felix Manalo gihimo man po natong kompetensya ni Pedro. O si Kibuloy gihimo natong kompetensya ni sa katungdanan ni Pedro. Sa pagkadaghan ato pukas Orthodox kanang ilang mga patriarch Orthodox, Katoliko mo na pero nibiya atong mga 10 kapin. So kita ron daghan kay tang gisupak sa pamaagi ni Kristus panaghiusa. Kay klaro kay si Pedro iyang gibinlan unya naa sa buhat 1:20 kun ang katungdanan mabakante duna gay mapuli. So kanang katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh sa ginghirian sa langit nga gihuptan ni Pedro, naapay mo puli ana. Nya wa may laing listahan raman sa mga Santo Papa. Sa ato pa gituyo na as Ginoo para di ta mabahin-bahin. Sundo na to ang pagdumala ni Pedro nga gisunod sa mga Santo Papa. Dili gid unta ta mabahin-bahin ngano man kay matuman man ng Juan 10:16 usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Nakaron kay kompetensyahan man nato ng katungdanan ni Pedro. Himo man putag ato. Oh. Okay, balo mo di lang kay kumisgot sa daghang kay na gikumpit na daghang ni kompetensya ang katungdanan ni Pedro. Nga unta ang nagsunod ana ron succession of authority ang mga Santo Papa raman. Oh, karon siguro anang doktrina ba nga sa gobyerno nato nga separation between the church and state, then walay religion nga dapigan. Mao na nga libre ang tanan na ay pwede gid ta makahimo under sa balaod sa tao. Kaya actually akong analysis anang balaod sa tao kuan na siya polytheism. Sakit ni pero mao yun ang ano man kay ang gobyerno dili makapiho unsa gyud tinhuan nga husto. Mao na nga any religion iyang respetuhan. Kaya naman kay wa man siya giilang nga religion na mo'y tinuod. So mao nang any religion iyang suportahan. Walay dapigan. So para akong analysis ana indirect polytheism ng barugahanan sa gobyerno na to. Ano man kay wala man magtudlo og absolute truth. Sa Biblia naaman joy tinuod ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga gipadayon ron nga sa pagdumala sa ato mga obispo. Ang ato mga obispo dili man perpekto, no? Naapod sila mga personal nga
kalapasan. Sama pa nang lit sa una pagyod ang iglesia, nasipyat mas Pedro. Iya mang gilimod si Kristo. Si Judas nasamot. Iyang giluiban si Kristo. So di po di katingala po nga napo tayo mga leader nga magluib po sa Ginoo. Sama atong mga pari na to nga dili magtuman silang trabaho, magbinuang, o dili po tanan. Kay daghan po mga paring buutan. No? Ako po nang klaruhon ninyo. Daghang mga paring buutan. Dili tanang pari badlungon. Pero Doris Dipolog na lang ko'y isingit. No? I hope nga atong obispo nga mo kuan ani makabaloon ta. Kay nakunoy pare nga murag lain og kuan, no? Lihok. Lain og kuan, murag dili maayo nga imahin sa labi na sa mga estudyante, mga batan-on. I hope nga makahibalo ang atong obispo ana para nga mabantayan ug ang maong pare magbantay sa iyang pagkapari. Kay kanang example niya lagmit mo saliring mo kuan ma-discourage ng ubang mga Katoliko o daghang mga Katoliko kung ipadayon na kanang iyang bad image, no? Di lang ko magisgot og ngalan kay di ko gusto ma-personal, no? Dili ni personalan ni atong tulumanon. Pagpamata ni natong mga Katoliko na nalimot na kog basa sa Kolosas, no? By the way, gituyo bitaw na ako to siguro sa akong kuan ron, sistema ron kay kabalo ko nga kabalo mo mabasa. Basahan ninyo Kolosas 2:14-17. Mo na atong support verse nga ang old covenant kitapo sa krus ni Kristo. Nya, hasta gali apil gali nang igpapahulay. Nya ang igpapahulay nga gitumbok diha katong 7th day of the week kay ceremonial man to ang pagpatunong. Giilisan nagbag-o. Okay, kay Hebrehanon 4:8 naa may laing adlaw sa pahulay. So mao na mga igsuon ang atong ihatag ninyo karon sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa gihapon, kining ubos ninyong igsuon sa Veritas, tao raman pod, kung nasipyat gani atong unang Santo Papa, si Pedro, samot na ko, kay dili gali ko ministro, kay dili man ko ordain. Mahimong pare ko, pero non-ministerial. So, mao na nga, unsa may mga dili maayo diri nga atong mahimo, pasilo ako ana, og ang inyong tuhuan, kadturag yung tinuod. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kining ubos ninyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa technical side, Danny Luod og Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon. No? Paminaw po doon yan, no? Atong laing tulumanon, katong taga-adlaw, sa alas 2:30 taon niya. No? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.